Mayong buntag sa tanan. Salamat nining higayon nga makasimba kita sa atong buhi nga Dios. Sa tanan pod nga akong mga follower online, sa mga nagsubaybay sa mga mensahe nga akong gipaabot. Diha ako si Pastor Dave Jr. Ayob. Nakasulay na ba mo nga usa ka adlaw niya na nahanap ang imong pananaw? Or kung dili man kanang murag nabuta na ka, murag dili na ka kakita. Nakasulay na ba mo ana? Adulting. Niaging bulan, nakaagi ko og usa ka butang nga isa na ako nga gikahadlokan. Okay? Usa ka adlaw samtang nagtan-aw ko sa akong cellphone, napansin gyud nako nga nagkaburaw ang screen sa akong cellphone. Di gyud nako makita bisag unsaon nako pag tan-aw, bisag palayo nako o paduol, di gyud makita. Sa sinugdan, naghunaw na ko, basin gikapoy na siguro niya akong mata. Pero naglabay ang mga panahon, oras, adlaw, murag, mo naman yun siguro ni. Sa usapod ka higayon, nasabtan ako nga, dili nako mabasa ang akong mga paperworks. Imagine ha, isa gyud na kabulan to nga kuan 2 weeks. Siyempre, ang akong ginabuhat is paperworks, magbasa o magsulat. Ko lisura po di ani oy. Mawad-an ta og pananaw. Dili na klaro ang libro, di na klaro ang litra sa libro. Bisan ang computer nako nga mao gyud akong ginagamit sukad pa sa una. Karon dili gyud nako makita. Og tinuoray lang, sa tinuoray lang nahadlok gyud ko atong panahon na. Last month lang nito, January. Nangutan ako sa akong kaugalingon, naunsa naman serious ba unsa man kung mas mugrabe na ang akong pananaw. Kung ang usa ka butang nga atong gisaligan, tapos kalit lang kini nga walay kasiguruduan, musulod usab sa ato ang kahadlok. Niadtong higayon na nasabtan nako nga kung ang atong kalinaw walay klaro, ato usab nga kaugmaon dili na pod klaro. Mao to ang akong reflection ato nga time. Sa pagkaninuod, daghan kaninyo makarelate ayan kay daghan man ni gamit og mga eyeglasses diha. Oo, di ba? So, anyway, katong panahon na gipasagdan lang nako to mga third week siguro niadto ko sa clinic sa nanapog ko. Imagine ka for 45 years wala ko nagamit ani. Karon lang nako po ni na gamit. Karon na po ko nagpa-check up. Okay. Now, tingali dili ang imong pananaw ang nawala. Pero nakaagi ka og mga sitwasyon nga kalit lang nausab ang tanan. Isa diha ang problema sa panglawas sa health. Kusgan man ko sa una, nganong nawala man pud ni. Problema sa paningabuhi. Gwapo man gid akong trabaho gyud sa una. Nako ani. Pero karon naunsa naman ko, murag wa naman ko'y pulos. Og problema sa pamilya. Og kaugmaon nga walay kasiguruduan. Ug ang kaugmaon
dili na klaro sa tinuod ang atong kasing-kasing magsugod pud og kabalaka. Maugod kini ang kahimtang sa mga disipulo nga makita sa Juan 14. Kalit lang nga dili na sigurado ang ilang kaugmaon. Ang tanan nga ilang gisaligan murag naguba og taliwala sa ilang kahadlok. Si Jesus mingon, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Tungod kay ang gugma sa Dios dili lang para karon, ang iyang gugma nakasiguro sa atong kaugmaon. Karong buntaga, ang topic nga gihatag sa ako mao ang love forever. Ang gugma sa Dios nga musangpit sa himaya. Now, nakabalo ko nga aware mo aning nga karong bulana naghiskot kita sa gugma sa Ginoo. Katong unang gugma, gisgutan nato ang gugma sa Ginoo. Ang gugma dili lang kini buhat sa Dios, mao kini ang iyang kinaiya sa Ginoo nga mahigugma. Ikaduha, love display gipakita sa Dios ang iyang gugma pinaagi sa palansang dito sa krus. Kundi lang niya namatay siya apan nabanhaw. Ikatulo, love at work last week. Ang gugma sa Dios nagabag-o sa atong kinabuhi adlaw-adlaw ug kini ang gugma ato usab buhaton sa uban. Ug karong buntaga atong hisgutan, love forever. Ang gugma sa Dios nga hingpit matapos sa iyang himaya. Ang gugma sa Dios walay katapusan. Wala lang siya natapos sa atong kaluwasan. Dili kini kutob sa atong kasinatian lamang, sa atong mga experience. Ang gugma sa Dios nakasiguro sa atong kaugmaon. Ang gugma nga nagbuhat ka nato, nagluwas ka nato, ug nagbag-o ka nato karon, mausab na ang gugma nga magdala ka nato hangtod sa kahangturan. Magaampo muna ta. Labing gamahanan ug mahigugmaon namo nga Dios, salamat ining takna nga reflect kami sa imong pulong, mamati Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo kay imo kaming diri aron sa usa ka higayon nga kami makaduol diha kanimo sa pagsimba, paghimaya sa imong karong takna Ginoo, andama among kasing-kasing ang among igdulungog aron sa pagpaminaw sa imong pulong. Samtang amablihan ang imong pulong Ginoo. Pakalmaha Ginoo ang among kasing-kasing. Ilisi ang among kahadlok ug pagtuo, ang imong kabalaka ug paglaom, ug ang among pagduha-duha ug kasiguruhan Ginoo. Holy Spirit, pag-iistorya ka namo karon samtang kami maminaw sa imong pulong. Tabangi kami nga musalig sa imong mga saad. Tabangi usab kami nga makakita ang imong himaya nga nagpaabot ka namo diha kang Kristo Jesus. Amen. Ang atong verse karon nga giandam, makita kini sa Juan 14, 1-4. Juan 14, 1-4. Okay, basahon nako kini. Naa diha, English ang nakabutang diha. Nagaingon siya, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Dito sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak.
Muuna ako dito aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti niini kaninyo kun dili pa kini tinuod. Kung tuwa na ako dito, mag-andam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon kamo. Aron nga kun asa ako, atoa usab kamo. Og mahibaluan ninyo ang dalan paingon sa lugar nga akong pag-aadtuan. Now, kung tanaw na to ang context nining atong gibasa karon kining John 14:1, mao kini ang panahon nga sa dihang nagsaulog sila sa maong Last Supper. Okay? Kung Last Supper, atong mahinumdum diha nga hapit na gyud siya dakpon. Okay? Hapit na gyud dakpon si Jesus. Og tungod niya na ang mga disipulo, I'm sure hindi lang to disipulo yang kauban ito, naapatoy uban nga makakauban. Nangahadlok sila. Dili sila siguro nahadlok nga mo si kauban, ang nahadlok sila tungod kay unsa man ang gibuhat ni Jesus katong tulo ka tuig nga sila nag-uban-uban. Di ba? Nag-uban-uban sila sa tulo ka tuig, gi-provide sa Ginoo ang ilang gikinahanglanon, gipakaon sa ni Jesus ang mga daghang mga tao, giayon niya ang mga sakit, gipalayas niya ang mga adunay gipalayas niya ang mga espiritu nga nitakboy sa maong mga tao og daghang milagro nga nakita sa mga disipulo ni adtong tulo ka tuig. Og tungod niya na sakalit lang dakpon na si Jesus. Dili ba ka na kung ikaw ka atong panahon na, di ba ka mabala ka? Imagine ko, nakita nila tanan ang milagro nga gihatag ni Jesus ni adtong mga disipulo. Ug karon nanghimamat na si Jesus. Ningon siya, aduna sa inyo diri, magbudhi kanako. Nagtinanaway sila. Kinsa ka ni? Og ningon po niya sa Jesus, gidiretso po niya si Jesus, ningon ka, ilimod mo ako, Pedro. Oh, imagine ka, kanang dugay kayo mo nga nagbanding sa tulo ka tuig, ug karon ingon ana na, ilimod, aduna sa inyo diri, ilimod ko. Aduna sa inyo diri, magbudhi ka nako. Kung tuwa ka itong panahon na, maghuna-huna gyud ka. Mahadlok pud ka. Kay ngano, na sila sa upper room and here comes adunay mga sundalo siguro somewhere nga paingon dito sa ilaha. Mahadlok ka. Murag maguba na ang ilang kalibutan. Nangahadlok sila. Og taliwala sa hadlok, maudayon ni gingon ni Jesus, do not let your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. Wala gindinay ni Jesus ang ilang sitwasyon ni atong panahon na. Giila nila kini o gihatagan sila og mga rason nga dili sila mahadlok. Unang rason, He prepare a place. Ang rason nga gihatag sa Ginoo, ingon niya diha sa verse 2, in my Father's house have many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? Sabi na saya pa, sa balay sa akong amahan, daghan og puloy-anan.
Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kanyo. Kini mao ang pulong ni Jesus sa kanila. A word of encouragement. Nga kung mao na ang inyong na-experience karon, kung nahadlok mo, ayaw ka mo kabalaka. Salig ka mo sa akin, Ginoo. Salig ka mo sa Ginoo, salig ka mo kanako. Kay muadto ako dito sa imong dapit, sa maong dapit, sa balay sa amahan, aron pag-prepare og luna alang kanimo. Mao kini ang pulong ni Jesus nga dili lang siya muluwas kanato. Dili siya muluwas kanato karon, kundili hangtod sa kahangturan. Dili nila siya biyaan. Miadto siya sa langit aron pag-andam og puluyanan nga walay katapusan. Dili ba kini personal alang kanimo? Now, sa Revelation 21 to 22, gihulagway dito ang dapit sa Ginoo. Gihulagway dito unsa ang new heaven and new earth. Tanan anaa dito bag-o. Dito iyang gi-describe usab nga dito wala nay kamatayon, wala nay kasakit, wala nay paghilak, wala nay kasubo. Makita nato ang Diyos sa naong face to face. We will face Him face to face. Wala nay kangit-ngit, wala nay sala, walay kahadlok. Apan labaw sa tanan, ang langit dili lang nindot nga lugar. Kung nakita nato diri sa kalibutan, nakita nato ang mga mansion so aton. Dili lang kana kung nindot ang ilang mansion, mas nindot dito sa langit. Pero ang langit dili lang kininindot sa mata. Ang langit mao ang pag-uban nato sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang langit dili aksidente. Giandam kinis ni Kristo para sa tanan niyang mga anak, para sa tanan niyang hinigugma. Mao kana ang unang rason nga iyang gihatag sa iyang mga disipulo ni adtong panahon nga dito sila sa upper room. Ikaduhang rason nga giingon ni Jesus, nagsaad siya sa iyang presensya. Una, nag-andam siya sa lugar karon, He promised His presence. Ingon niya sa verse 3, and if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, and that also to be where I am. Kung tuwa ako dito sa nakaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron kun asa ako atoa usab kamo. Ang pinakadako nga saad sa nga dili ang katahom niini, ang pinakadako nga saad sa iyo mao nga ang pag-uban kanato dito sa langit. Ang presensya. In fact, bisan karon ang presensya sa Ginoo anaa kanato. Pero siyempre naatay kabalaka tungod kay di man nato makita ang Ginoo, di ba? Mabati nato nga anaa ang presensya sa Ginoo kanato. Pero dito niya sa langit dili lang iyang presensya. Aduna pod makita nato siya face to face. Mao kini ang personal igsuon. Personal kini mahitabo kanimo o kanako. Kini tinuod igsuon og walay katapusan. Ang Dios wala nagluwas kanato alang lamang niining mga
alang lang ni ining kinabuhi. Siya nagluwas kanato alang sa walay katapusan nga pagka nagpakiguban kaniya. Ikatulong rason is He gives assurance. Naghatag siya og kasiguruan nga kini tinuod. Sa verse 4, you know where the way, the place where I am going. I am the way. Sa verse 6, usab niingon siya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Naghatag siya kasiguruan nga siya lamang ang way paingon sa langit. Ang atong kaugmaon dili walay kasiguruan tungod kay maayo ta, tungod kay hawd ta makaadto sa langit, kundi tungod lamang kang Kristo. Walay laing dalan paingon sa langit kundi si Jesus lamang. Only Jesus is the way to heaven. Ang iyang kamatayon o pagkabanhaw nagpapas sa atong mga sala. Nakasiguro ang atong dapit. Gigarantiya sa atoa nga ugma damlag didto ta magpuyo sa iyang giandam nga mao ang langit. Kini ang gugma niya nga mahuman sa iyang himaya. Mga igsoon, unsa man ang atong buhaton karon? Nadungog nato kining mga rason nga gisulti ni Jesus niining bersikulo ha. Unsa man ang atong buhaton aron kita makapadayon sa atong pagtubo diha kang Kristo. Una, live without turn. Mabuhi nga walay kahadlok kauban si Jesus. Kung ikaw anaa kang Kristo, ang imong kiugmaon sigurado na kiniigsoon. Miingon siya sa Juan 14, ingon siya, ayaw ninyo tuguti ang kaguol sa inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kaniya kang Jesus. Ang kahadlok mo abot kung mag-focus kita sa mga butang nga walay kasiguraduan. Kung nagsalig ta sa mga butang ni ining kalibutan, sigurado moabot gyud ang panahon nga mabalaka ka kay hinay-hinayon mapud ka nga hinay-hinay man pud na kuhaon sa Ginoo. Apan ang kalinaw moabot kung mukupot kita, musalig kita kang Hesus. Kay tungod mao kini ang sahad, ang heaven, ang langit aduna kay lawak dito. Nagpahinon bubusab kanato sa Roma 8, nagaingon, kay ako nagasalig gisulti kini ni Apostol Pablo, kay ako magasalig nga bisan kamatayon o kinabuhi, ni bisan unsang butanga sa tibuok binuhat, dili makabulag kanato gikan sa iyang gugma. Brothers and sisters, kung nagsalig kita og nituo kang Jesus, bisan pa ang kamatayon, dili kini maoy hindrance nga makaadto dito sa iyang himaya. Walay bisan unsa, bisan ang kamatayon, dili makabulag kanimo kanako sa gugma ni Jesus. Ang imong kaugmaon anaa sa kamot sa mahigugmaon nga manluluwas nga mao si Jesus. Sunod, you can face present sufferings with eternal hope. Makaatubang kita sa mga kasakit. Nakabalog yung kuha ni, kay daghan kayong kasakit nga atong giagian adlaw-adlaw. Apan, aduna siya'y hope, eternal hope nga giandam kanato usab. Bisan pa man sa atong na-experiencehan karon, health,
sa atong panglawas, sa atong trabaho, ug unsa pa man ang atong na priority karon. Brothers and sisters, adunay paglaom diha kang Jesus. Tingali karon nag-agi mo og kalisod sa kinabuhi, sa walay kasigurudoan, pagkawala sa mga kinabuhi, sa atong mga loved ones, pagkaluya sa atong kasing-kasing. Brothers and sisters, aduna kitay paglaom kang Jesus. Ang langit is forever. Tungod kay kana, mao kana ang gugma nga iyang gipakita kanato. Romans 8:18. Kay kung magtuo nga ang kay ako nagtuo, ingon ni Pedro ni San Pablo usab, kay ako nagtuo nga ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa himaya nga gipadayag kanato. Sa ikaduhang Korinto usab 4:17 nag-ingon, kay ang atong magaan og mubo nga kalisdanan mag-andam alang kanato og sa walay katapusang himaya nga labaw pa sa tanan. Mga igsoon, ang gugma sa Dios dili lang nagtabang kanato karon. Gidala kaniya ngadto sa usa ka kaugmaon diin maghuman sa pag-antos o pagsugod sa walay katapusang himaya. Ang langit, mao ang atong destinasyon. Ikatulo, siguraduha igsoon nga nakabalo ka sa dalan. Mao nang diri sa pulpit or sa mga sharing, dili gyud na mawad-an. Ginapangutana gyud ta permi kung gidawat ba nato si Jesus nga atong personal nga manluluwas. Kay usahayn, makalimot ta. Makalimot ta. Nga naaday, tungod sa atong mga daghan nga mga ginubuhat, makahilimot ta nga, aduna ang Ginoo. Gugma. Gugma ang Ginoo. Kaya, every now and then, ang mga mensahero, nag-remind yun na kanato nga, kung kinsa man sa inyo ha, nga wala pa gidawat si Jesus nga personal nga manluluwas, dawata gyud kini igsoon. Libre kini. O kini maoy magdala kanimo hangtod sa kahangturan. Or kung naaman sa inyo diri, dawata si Jesus nga inyong personal nga manluluwas. Nag-ingon si Jesus sa John 14:6 kanina, niingon, ako mao ang dalan ang kamaturan. Walay makaadto sa amahan kung dili mag-agi kang Jesus. Dili kini relihiyon igsoon. Dili kini pinaagi sa atong mayong buhat. Mga atong ginatrabaho, good works, dili kini. Dili sa maayong intensyon nato nga makaadto sa langit, kundi pinaagi lamang kang Jesus. Nagmatuod usab sa buhat 4:12 nag-ingon, walay makaluwas diha niining kalibutan kay walay lain nga ngalan ilalom sa langit nga gihatag sa Ginoo gihatag sa tao nga pinaagi niini kita maluwas. Walay lain nga dalan kundi si Jesus lamang. Giandam sa Dios ang atong dapit. I hope nga kita usab excited nga makita ang bag-o nga lugar nga giandam sa Ginoo. Mga igsoon, ingon nga mga Kristohanon, unsaon man nato pagkinabuhi sa gugma sa Ginoo. Una, magpahulay kita sa iyang presensya. Kung naman sa to diri daghan kay mga problema nga gihuna-una, duula si Jesus. Ingna si Jesus tungod sa imong gugma Ginoo, papahulaya ko. Hatagi ako kalinaw, peace diha sa akong kaliging. Ipakita nato
ang iyang gugma sa uban. Kung na-experience nimo mga igsoon nga ikaw gihigugma sa Ginoo, kini ato usang ipakita sa ubang mga tao. Maghimo kita og mga grupo, mga small group, kung saan ang mga ginabuhat nato magpasaylo sa mga sala. Kung naa kay mga brothers and sisters nga nagkinahanglan og tabangan usab nato, mag-alagad kita subay sa kabubuton sa Ginoo. Mag-abi-abi kita sa mga bag-ong mga Kristohanon kung ado naman. Kung mahimo silang Kristohanon, abi-abuhan nato kauban sa presensya sa Dios. Mga igsoon, ang kasing-kasing sa Ginoo dili gyud kini kasuko. Ang kasing-kasing sa Ginoo dili kini kalayo. Ang kasing-kasing sa Dios mao gyud ang gugma. Kining gugma mao'y magdala kanato sa iyang himaya. Gugma nga makita kanimo, gugma nga magluwas kanimo, gugma nga makapukot kanimo karon, o gugma nga dili gyud mubiya kanimo. Busa mga igsoon, bisan unsa ang imong gikahadlukan karon, kung iya ka na ni Kristo, ang imong kaugmaon klaro gyud na siya. Klaro gyud nga muadto ka sa iyang presensya. Kay naa siya dapit nga giandam alang kanimo. Dili lang nga giluwas ka karon, kundili gihigugma ka sa Dios hangtod sa kahangturan. Excited ka na ba, igsoon? Amen? Hopefully, mao na ang atong reaction nga kita excited sa maong lugar nga giandam sa Ginoo. You know, sa mga may aging mga adlaw, bulan, na ako sa process nga maghimo og balay. O di ba? Maghimo og balay nga kanang ideal nga balay. Og syempre, nakita na nako karon, di ba? Nakita na mo karon. From the beginning hangtod sa plano ug hangtod nahuman. No, nahuman na. Ang kulang na lang occupancy. So nakita nako ang kaanyag og labor nga akong gibuhan. Pero kanang balaya igsoon, dili na ikatandi sa giandam sa Ginoo kanato igsoon. Kung na-experience namo karon diri sa kalibutan, lahi ra gyud, bag-o, mas bag-o didto sa langit. Magaampo kita. Ginoong Diyos, salamat sa imong pulong. Nga nag-remind ka namo, Ginoo, nga doon na kami kaugmaon, diha kanimo. Salamat sa imong saad nga dili kinahanglan mag-uol ang among kasing-kasing. Salamat kay nag-andam ka og dapit alang kanamo og kasiguruhan sa among kaugmaon, and because of your love to us. Pasayloa kami sa mga higayon nga mas nagtuo kami nga nakahaglok kaysa imong mga saad. Tabangi kami nga musalig kanimo ug magkinabuhi nga puno sa paglaom. Hatagi og kalinaw ang katong nagbalaka. Kung naka-experience man sila kabalaka karon, hatagi sila kainaw, Ginoo. Ipahupay ang mga kasubo ug siguro Ginoo nga sila muduol diha kanimo. Lord, tabangi kami nga magkinabuhi nga adunay pagtan-aw sa eternidad, samtang magbuhat kami sa adlaw nga makiguban kami kanimo diha sa lawak nga imong giandam alang kanamo.
Kining tanan akong ibalik ang dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you all.